kapobre na nasad ang iyong igsuon nga si pobreng boholana vlogger na ako karon sa South Korea. Kita ni diri ulan sa mga buyan mga kapobre. Tanawan ninyo ang view, di kay makaingon kinabyuhan kaadto. Mura po mugnaan ni Ari Korea. Sa mga gustong mag Ari Korea o tanawan ninyo yung view. Ang ipatan-an ninyo mga kapobre. Ka pobre na nasad ta dire naglaag tanawan ninyo ang view mga kapobre uban ko ninyo kay nindot jud. Ginaw gayong tubig na may ilangoy. Do
portion hamok na siya diha, dapit hamok na kana diha padung na siya tadi diha na dapit. So panahon dito paingon sa ibabaw masa ko kay nagbo niya ibaw ay may kailangan dyan nga magmas. Sana ma-enjoy mo aning video, tanawan ninyo ang view pinanindutan. Di jud mo magmahay ug mo tan-awa aning mga view.
Maadto na sad ko sa laing lugar ani mga kapobre kay naa magkuan ko dito og laing view. Kita kanunay. Isagwa kay sit-an okay ra kaayo. Kaayo ang view. Kani nga view guys, duol ra nid sa amoa. Nara dito na sa bahay. Lapit. Di makita kay sa libdas mga kahuyan.